Nihapit ko sa atong amigo mga idol. Sa tanaw na ko niya, murag magulanon. Hoy, Manny Chris TV, basig wala pa na kaino magtiki-tiki si Migo Kulapo. Murag wala pa yun ko pisot. Murag gikan man na to, kaya ang mata ni Aksyon pamutot. Wag na maghilak si Migo Kulapo, Manny Chris TV. Ato ning imbestigahan ko pisot. Magmaritis ta karon para mahibawan na tong tinuod. Ay, niya gigamit. Ay, gibulam diri, iya ha. Sa customer niya, wala sa kumpiyansa nga. Ang customer isip na kayo di ay. Oh. Niya usap pa yun, dakot yung rango kay Kirdin magano, hapit na piso. Maudi mga idol, si Migo Kulapo nagpahulam og bike kadili iya ha. Gibilin kay gipabulkit ba. Puwerteng sukuha sa tag-iya. Nagpahuam ko. Kaya ko sana pahuam mo dadon ko niya na way igunitan ako. O sa may gigunitan? Ito yung tindahan niya. Para tindahan? Lutuan ng maniba. Lutuan na sa... Ay, ya. Ano ba, ganang hapit na sa mapriso kay di ay sa barangay. Na? Kita di kas barangay, Migo. Pero na ngayon na siya sore, Ay, sorry. Pero nada yung barangay ko. Salig na ni ma'am. Mauli lang ito. Mauli na to. Pero dili sa doon ako pawaman. Way igunitan niya. Kurado. Buwana, biyansa matat. Biyansa na gana. Sunod, leksyon gina ni mo. Ayaw gipagkuha magdili mo, ha? Oh, mao gina yung leksyon. Nagkuha mo doon, nagbuto sa paula mo di iya ba. Oh, pero naluoy siya. Kay, unsa may paliton sa mani, itong tagiya sa lutuan ng mani. Ang iya kanang, kuan pa kayo na wala anong glock. Nya kay layo man na kuha, ang iya kuha, naluoy sa siya, ni-offer nga, paluman niya, o, kuha ka tong bike, nga yung bulkit. Ang kakuan sa kaya gipol mga dito iya ha. Ay, mao sa Migo. O ya pagbalik sa babae. Wala na yung bike. Wala bike, na problema na sa yung pabrukit ang ipabal kay dua ka bike, ang usama din bike, sa katong bike parang ordinary. Ang katong matin bike pa yan gipahulman. Eh ang usa dire pa. Oh, di ba? Katingalan tagiya nga asa usa ka bike nga. Dua na pabrukit. Siya, na sir kanang gipahulman mo gud kay nakoy na Sumer. nga nagproblema kay wala ilak siya ang bolt. Kaya ang bike mo to yang ipahulman yang i-offer. Gansa kay siya nga kuha nga. Yang ipahulman nga tag-iya. Nagdali. Padali mo tag-iya kay kuha naman. Gadugan ito ang gibilin po kay igor sa grocery ba? Na. Ya, pila ka oras din huwa Migo? Mga Ito sa to na ko pahuam mo. lagi pila ka oras pahuam? Pila ka oras tong gihulman sa man? Tindirog man eh. Ito nga pero dibalik lang ang customer yun. Nangayon nakagsore. Ang sore diri ka. Ma'am. Kernel ra ba dito? Ngayon sore diri. Jalan sir. Dalo ka pero ikaw mangoy na Kay na pahamak noon. oh ikinapiki Migo. Sige lang. Inana mo na Migo kanang usahay maluoy ta kitay mga blame noon kay di mo ko natuwagon niya. Bako ba? Di sali kag paulam niya. Ang ipahulman nimo, di mo ibang bike. Oh, mga to sa kopot. Kato nga tong bike kay kanila ko kay nana to tagiya nga kada to 5,000. La. Wa to mabalik. Mahala de 25,000. Oh, ay sa dol nga kung mo balik pabayro na, di mo bayad 5,000. Ang preso ni ana ning dala ka magkamit ta Herman dire. Dalahi ba siya kay yang style no? Damay mo. Sige lang Migo kay sa buwan man kining lesson to learn na ginanato nga dito pa mo gi atuwa di ba Migo? Ma'am, sorry kay ma'am, sorry. Diniyot di mapusas ang atong amigo mga idol. Kay ang bike kag gipabulkit sa tag-iya, gipahulman man niya. Unya karon pagbalik sa tag-iya wala na. Puwerteng di malasa. Alam mo sir, tiyak yun to na po. Oh, sorry. Nangayon nagpasailos Migo Kulapo mga idol. Nga sunod dili na niya usbon. Delikado gi kayong gibuhat ni Migo Kulapo. Kay ang bike ko wala pa mauli. Sa prisuhan gid siya pauli. Gilak loya. Trapoy nagilak. Dili. Ato trabaho kay nagload Trapoy. Para mga kaya ibuwat nadamay mami kay. Habit kami mapapriso sa na noon kay. So ang bike mapriso gid mi. Mao ba? Okay, sa nga 25,000 Cox. 5 may bayad sa ang price tagiya to. Ya may daw. May dato ang tagiya ato.
Dili sa Oh. Naghilak kita loya to amigo. Ni Aksyon TV is migo kulapo mga idol. Murain taon og kahilakon. Manoy Chris TV, paimna na siya og tiki-tiki. Maugid na akong buhaton lulubot yo para ang iyang kaguol makuhaan pod. Nga, ay.